Muni mo mag-order sa tanan niya mga sakop nga ayuha tong mga makina dito, mga printers nga nangadaot ug di limpyuhan. Way bayad basta way palito pisa, bro. Di ba? Ug sa ngano sa atong mga kauban Andre, si Brian Incorporated sa English pa, o usap si Perdi Katubay, si Nilo Cabarles nga nag-birthday gapon, ato pa kuno kasahos nga ato na iyang ihangir dito. O sa atong Inday Lopez nga kanunay nagpa-view sa iyang beauty. O sa ngano sab sa atong pinangga nga Tatay Dodong Limchua o Nanay Diana Limchua. Inyong alagad your host, Andy Manatan, Philippines and the whole world. Thank you for watching. Mabuhay. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Ko and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family.
Hamili nga greetings sa tanan nga naabot nining atoang live broadcast o live stream nga kasaulugan sa Santos nga Misa. Ilapin na kadtong tuah gawas sa atoang nasod nga Pilipinhon. Special greetings to you all. And we include in a special way your intentions in our celebration. Sa hamili nga paagi atong iampo ang tanan nga nagsaulog sa ilahang anniversaries ug birthdays karong bulana ug ang tanang mga misyonero. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Pinaagi sa pagpangayog pasaylo sa atong mga sala, atong andamo ng atong kaugalingon sa pagsalmot niining balaang kasaulugan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon kay nakalapas ako og dako uyamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa gikinahanglang buhaton kaya akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Magampo kita. Makagagahom ug walay kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag,
Ablihi ang among mga kasing-kasing, aron magalagad kami kanimo nga malipayon, ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo kang Siro nga iyang pinili ug iyang gipadala aron pagbuntog sa kanasuran ug pagpukan sa mga hari, pag-abli sa mga ganghaan ug dili na kini sirhan. Tungod sa akong alagad nga si Jacob, ug kang Israel na akong pinili, gitagaan ko ikaw og dakong dungog, bisan pagwala ka, makaila kanako. Ako, mao ang Ginoo, wala nay lain. Walay Dios gawas kanako. Gilig-on ko ikaw, bisan pag wala ka makaila kanako. Aron ang katawhan, sukad sa sidlakan, hangtod sa kasadpan, masayod nga walay laing gawas kanako. Ako, mao ang Ginoo, og wala nay lain. Ang pulong sa Ginoo. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Isang yawang iyang himaya diha sa kanasuran. Diha sa tanang katawhan ang iyang katingalahang mga buhat. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Kay dako ang Ginoo ug angay gayud nga daygon. Makataha siya labaw sa tanang mga Dios. Kay ang tanang mga Dios sa kanasuran kaawang. Apan ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Hatagi ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdayeg. Hatagi ang Ginoo
tungod sa iyang kahawanan. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Simbaha ang Ginoo diha sa balaan nga saput. Pangurog kamo sa iyang atubangan. Kamong tanang kayutan. Ingna diha sa kanasuran ang Ginoo Hari. Nagamando siya nga matarong sa katawhan. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Gikan ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo alang sa simbahan sa Tesalonica nga iya sa Dios nga Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Mabatunan unta ninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Sa kanunay, nagampo kami alang kaninyo ug nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Sa among pag-ampo sa atong Dios ug Amahan, wala namo hikalimti paghisgot ang inyong pagtuo nga gipakita ninyo ug ang inyong kakugi nga dinasig sa gugma. Ingon man ang inyong lig-ong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, nasayod kami nga ang Dios nahigugma kaninyo o gipili kamo niya aron maiya. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo, nga kini matuod gayod. Nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami uban pa kaninyo, tungod lamang sa inyong kaayuhan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Ang mga Pariseo nanlakaw ug naglaraw sa pagbitik kang Hesus pinaagig mga pangutana. Unya, gipadala nila ngadto kang Hesus ang pipila sa ilang mga tinunan
ug pipila sa mga sakop sa pundok ni Herodes. Magtutudlo, miingon sila. Nasayod kami nga dili ka mamakak. Nagtudlo ka sa matuod bahin sa pagbuot sa Dios alang sa tao, ug sa walay pagpanumbaling sa gihunahuna sa mga tao, kay wala ka man magtagad sa ilang panagway. Busa sultihi kami kung unsa ang imong huna-huna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Apan nasayod si Jesus sa ilang daotang laraw. Busa miingon siya, mga tigpakaaron ingnon kamo. Nganong inyo manggayod akong bitkon? Pakita ako ninyo sa kwarta nga ibayad sa buhis. O gipakita nila ang kwarta. Ug nangutana siya kanila. Kinsa mang naong ug ngalan kining nakulit dinhi? Sa emperador, mitubag sila. Busa si Jesus maingon kanila, kung mao kana, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador, ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Sayo sa buntag, nakaplagan sa usa ka kura paroko ang usa ka nilalang nga nagbuyod patay atubangan sa simbahan. Naglibog siya, unsa kadto? Tao nga murag unggoy o unggoy nga murag tao? Mauto nga nagpatabang siya sa police department. Miadto ang mga pulis og ilang nasuta nga walay foul play sa kamatayon sa maong aliwas o orangutang ba to unsa. Ug miingon ang mga pulis nga to sa pare nga mas maayo nga magpakitabang siya sa health ug sanitation department. Ug mao ni gibuhat sa pare. Ug miadto ang maong department ug sila naka-conclude nga walay public health issue ang involved sa maong sitwasyon. Busa mitambag sila sa pare nga mas maayo nga ang ilang tawgon ang Natural Resources Department. Ug mao kini gibuhat sa pare ug miadto ang maong departamento ug nagkanayon. Padre, sa dili pa namo ni siya ma-dispose of, kinahanglang mangayo gyud ka og permiso sa ato ang local chief executive. Ug dinhi na problema na ang pare. Nganuman, kay naa sila diferensya sa mayor. Di sila magkasinabot. Pero wa siya mahimo aron masulbad ang iyang problema, mitawag na lang gid siya. Iyang gituon ang iyang garbo og mitawag sa iyahang mayor. And the politician did not disappoint. Pagkadungog niya sa tingog sa pare, rak-rak dayon siya og mga insulto. O padre, nganong imo pa mangi kong gihasol-hasol ana? Di ba? Imuha man na pagtulunan si Kagwali ana nga usa sa mga corporal works of mercy mao ang bury the dead. So ilubong nagditso, ngano imo pa jud kong hasol-hasolon ana? Ang pare intawon makigsuonan nagpugong nagyud sa kaugalingon ug muna gyung ampo nga tagaan siya sa hustong tubag sa maong panginsulto ug nagkanayon siya. Mayor, sakto ka. Obligasyon nako ang paglubong sa patay. Pero is OP pod nako nga sa di pa nako ilubong ang patay, ako gyung pahibalon ang iyahang kapamilya, kapuso ug kapatid. Mao nang gitawagan tika. Mga kaigsuonan, ang pamaagi sa Ginoo sa pagharong sa sitwasyon nga gihisgutan sa maayong balita sa atong kaluwasan, nagpakita unsa ka mahinungdanon ang keeping things always in their proper perspective. Kung pagasundo nato kini,
sigurado gyud ko nga dili gyud mawani ang tinuoray nga hilisgutan, real issues, bisag malubog pa ang pagkukabildo mahitungod sa mga contentious issues and controversial concerns. Pananglit, di gyud nato angay kalimtan nga ang context, ang proper perspective sa gisugid sa santos nga ebanghelyo may kalabutan sa nagkagrabe, misamot nga panagsumpaki tali sa punuan sa mga Hudiyo o sa atong Ginoo. So series ni sa mga kaigsuonan, pipila na ka Domingo ang topic mao gyud ni ang conflict between the leaders of the Jews and our Lord. So mo nay proper context, mo nay proper perspective nining atong pamalandong karon. Unang punto, the question about paying taxes had nothing to do with conscience and discernment. It was meant to trap our Lord between the horns of a cunning dilemma. Ang nakanindot lang, kay wala gyud magpalingla ang atong Ginoo sa pamulatik flattery nga iyang nadungog. Kay namatikdan man niya, mga kaigsuonan, nga naay nagpahipi nga tinalawan og sinigurista nga duwa ang mga Pariseo. Nganong nakaingon ko niana? Kay silabon sila'y mangunay pagpangatubang sa atong Ginoo to ask Him about the concern. Sige himo nila, oy, gipadala raman Hinoo nila ang ilang amateur nga mga followers. Inubanan sa mga sakop sa pundok ni Herodes. Aron kon magkinaunsa, kon mapildi sa lantugi kintahay, dili sila maoy direktang manglipaghong, kundili ang ilang mga follower. Di ba minaro gyud? Pero kung mapildi po din sa Ginoo, ang Ginoo, mas mosamot kauaw ang Ginoo kami man, o si, gipildi lang siya sa among mga disciples. Wa gami mangunay. So sa ato pa inana, ka-precarious ang sitwasyon sa atong Ginoo in the eyes of the public ni adtong sitwasyon na. Napanglantawan mga kaigsuonan sa atong Ginoo nga kung muuyon siya sa pagbayad og buhis, isipon siya sa mga Hudiyo nga mitolerate sa pagpanlupig sa mga Romanhon daw kung sabo siya. Apan, kung musupak siya sa pagbayad og buhis, katahapan siya sa mga Herodians, sa mga Herodista nga naghambin di ay siya og mga revolutionary sentiments batok sa Roman Empire. Finding himself between a rock and a hard place, or between the devil and the deep blue sea, our Lord astutely grabbed the bull by the horns when He, borrowing the words of Pope Emeritus Benedict XVI, deftly moved the discussion to a higher plane, gently cautioning against both the politicization of religion and the deification of temporal power. Pagka-bright jud sa atong Ginoo. Tungod kay ang kwarta nato mga kaigsuonan nagdalaman sa otoridad sa gobyerno, sibo lang nga mobayad ta og buhis. Apan angay og matarong usab nga itugyan nato og balik ngadto sa Dios. All that we have, all that we are, itugyan tanig balik ngadto kaniya. Ngano man kay siya maoy nagbuhat kanato sumala sa iyang panagway og kasamahan. Og siya mao ang nanag-iya
sa tanan niining kalibutan, ang tibuok kalibutan ug ang tanan nga anaa niini. Basahan ninyo Psalm 24:1. Kinahanglang tumano nato di ay ang atong mga obligasyon sa political territory nga gimanduan ni adtong naa sa pangagamhanan. Kay nga naman, kay walay otoridad nga dili tinugutan sa kingdom of God. Mao kini gipahimug-atan sa unang pagbasa. Mga kaigsuonan, we dutifully, emphasis dutifully, render to our beloved country and its duly constituted leaders due, emphasis due, respect and loyalty. But joyfully, again, emphasis on joyfully, joyfully give back to our omnipotent God everything. Joyfully give back everything. Mga kaigsunan, ang issue di ay nining atong ebanghelyo karon dili ang separation of church and state. Although murag inana ang dating sa pagpangutana sa mga lampingasan nga mga Pariseo o mga Herodians. Pero dili na mo'y isyu niya. Nakita sa Ginoo ang real issue, ang tinuuray nga hilisgutan. The real issue here is worship. Kinsay angay simbahon. O giklaro sa Ginoo, usaray simbahon ang Dios. Ang mga politiko, musakay gyud na sa tide of public opinion. Musulti gyud na sa gusto natong madungog. Musang nagyud tendency nga masimbahon sila nato kaysa Ginoo. Kay ang Ginoo lisod magipangayo nato. He does not say what we want to hear. Munang naay tendency nga masimbahon sa tao ang politicians, ang civil authorities. Ilabi na kon popular kaayo. Unya ang Dios murag ato siyang i-reduce to a political leader nga unpopular. So giklaro sa Ginoo sa atong ebanghelyo karon, no. We worship God alone. Caesar is no God. He deserves to be respected and to be obeyed for as long as his rule does not trample on the rights of God. So klaro na ha, ang issue dili separation of church and state. Kasagaran mo ni kutloon sa mga kanahan to emphasize the separation of church and state. That concept did not exist matud pa ni Cardinal Tagle, did not exist at that time. The real issue for the nth time is worship. Kinsay angay simbahon o kinsay na nag-iya sa tanan. Tubag usara ang Dios. Ikaduhang punto mga kaigsuonan. Render to Caesar what belongs to Caesar, and render to God what belongs to God. This apothegm declares that God's claim is greater than the right of any sovereign state. Tinuod mga kaigsunan, ani kita taliwala sa kalibutan. Apan, dili kita iya sa kalibutan. We are in this world, but we are not of this world. Basahan ninyo, John 17:16. Busa, tungod ni ana, duha ang atong mga katungdanan ni ining kalibutana. Atong tumano ng atong mga katungdanan as citizens of the world o as subjects of the kingdom of heaven. Ang pagkamaayong lungsuranon dili sukwahi sa pagkamatinod-anong Kristohanon. Apan kun ugaling, mahinabo nga magkabangi ang atong pagnunot sa kagustuhan sa civil authority ug ang pagtuman sa kabubuton sa Dios, giklaro sa atong Ginoo, obligasyon natong mga matuhuon
ang pagpatigbabaw sa kabubuton sa Dios. Acts 5:29. Nganong nakaingon ko niya na, obligasyon nato ang pagsupak, rebuke, o pag-rectify sa mga ungodly policies, practices, and procedures nga hinimo lamang sa tao. Mga kaigsuonan, matag eleksyon, mupili tag mangulo kanato nga mga sakto, public servants. Take note ha, ang atong gipili, public servants, dili divine messiahs. Busa, dili sila labaw o dili sila makalingkawas sa pag-usisa, scrutiny sa mga mithi sa pagtuo o sa mga sumbanan sa moralidad. So they are not above scrutiny, they are not beyond reproach. Muna mga kaigsuonan nga ginaingon, ang labing tiunay nga pagtamod o pagbulig niadtong naa sa rinda sa pangagamhanan, mao ang atong pagpuyo sa tinuoray gayod sa kinabuhing Kristohanon. Mao ba padring? What's the connection? If we fulfill our Christian duties most sincerely, we end up cooperating with the government as responsible citizens. Klaro na siya. Nganuman, kay inigtuman nato sa mga kasuguan sa Dios, makatunta sa pagkamanggihatagon ngadto sa uban. Nya mao ni gipalutaw sa ikaduhang pagbasa. Mga kaigsuonan, giklaro sa atong Ginoo dinhi atong panagtigom karon, we have to fulfill our obligation to the state. But the Lord also affirms in our gathering today that we have greater obligations to God. Sa ato pa mga kaigsuonan, we do not owe any political power, any temporal authority, any secular leader, any obedience in the pursuit of immoral ways. Kung maghisgot ang Ginoo, no reservation. We worship Him, we obey Him. Pero maghisgot na ta og civil authorities, state, political powers, elected officials, calculated ang atong pagtahod ug pagrespeto nila. Nganong calculated man? Depende kung ilang gi-promote ang common good o ilahang girespetuan ang religious freedom. The moment they trample on the rights of God, we are not obliged to obey them. As a matter of fact, in conscience, we are responsible in rectifying the situation, in correcting them. How? By being responsible electorate once and for all. Mga kaigsuonan, ang atong santos nga ebanghelyo karon wala magbulag, wala maglain sa kalibutanon gikan sa balaanon. Kay gani, gipaabot man kita nga mamahimo tang salt of the earth and light of the world. Matthew 5:13 to 16. Ang gitudlo lang sa santos nga ebanghelyo mga kaigsuonan nga di gyud nato kalimtan nga samtang ania ta taliwala sa kalibutan, diin anaa ang nagkadaiyang power influences nga nag-indigay sa paghaylo ug pag-angkon sa atong kasing-kasing, di gyud ta makalimot nga ang Dios maoy tag-iya sa tanan ug kita iya lamang. We belong to Him alone. Pero dili nato gamiton ang relihiyon sa pagligoy-ligoy sa atong obligasyon ni ining kalibutana as citizens of this country. Di na pwede. That's politicizing religion. Di sad pwede nga atong simbahon ang atong mga leaders nga daw Dios nga di na gyud masayop ug dili angay sawayon, kay that is deification of temporal power. My dear friends, this is the glory
and irony of Christian living. Mao kini ang kadungganan ug kasulian sa atong Kristohanong kinabuhi. Kung unsa ka madilaabon ang atong paghigugma sa Dios, mauusab ang kamadasigon sa atong pagpaningkamot nga ang kalibutan mapahiuyon sa Dios nong pamaagi. Ato isang yaw karon ang pagtuo kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo na may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. O kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang Kristiyano nagpuyo sa duruha kahugna, isip lungsuranon sa syudad sa Dios ug isip lungsuranon niining kalibutana. Magampo kita alang sa mga panginahanglan ni ining kalibutana, uban ang kasing-kasing nga kanunay nakapunting niya ng walay katapusang gingharian nga umaabot. Amahan, dungga kami. Amahan, Dungga kami. alang sa mga sakop sa simbahan, nga sa kanunay magsaksi batok sa mga dili tawhanon ug dili makiangayong mga krimen, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga sa kanunay mahimong ilang dalangpan sa mga nilupigan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hut-ong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa katungdanan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga nakalabang na sila latas sa kamatayon, ngadto sa walay katapusang syudad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Ginoo, sa tanang kasaysayan, gisalig namo kanimo ang among mga kahangawa. Kay sayod man kami nga ang tanang katawhan, kapanahunan ug mga hitabo lakip man sa imong manggihatagong laraw.
Itugot ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoong Dios, gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy, gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pagtuaw. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Ngalawas ug dugo ni Hesu Kristo, ang among Ginoo.
sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kahalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami da sa gugma, uban ni Francisco, amo ang Santo Papa, ni Jose, among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pare, o mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, sa mga martir, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kahaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Isip lumulupyo ni ining kalibutan, ato karong hangyoon ng Dios nga tabangan kita niya nga magtuman sa iyang pagbuot.
namo karong adlaw ug pasayloan kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasalatan namo. O dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunuan luwas sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tang ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit niya nga moambit ni ining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
magampo kita. O Ginoo, kining Eukaristiya magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makigsunan ang Psalm 116:12 nagkanayon. What shall I return to the Lord for all His goodness to me? Emphasis on the word return. Ang gigamit dili give. Return. Sakto gyud. Kay kung ingon ta give, muragi ka na to. Kay kung ato yung tanawon, wala may maangko na to nga atoa. Gawas lamang sa sala. Everything good belongs to God. So igo ratang mo uli niini ngadto kaniya. Everything, including the authority of our civil leaders. Ang Ginoo manaa ninyo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayoa ang panalangin nga Dios nun. Ginoo, kaluy ang imong katawhan. Itugot ka namo nining kinabuhiya ang maayong mga butang nga magdala ka namo nga nasa kinabuhi nga walay katapusan nga imong giandam alang ka namo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Og manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog ng misa, lakaw kamo og dada ang gugma ug kalinaw ni Kristo. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family. Mr. and Mrs. Alfred and Julie Ko and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family. Discover the beauty of the Philippines.